karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, panugon. Misulti manggod siya nako, nga andam siyang mamatay o mopatay para nako. Unsa? Ella, basig unsay iyang buhaton sa imong hinigugma ni Eric. Ha? May mga tao nga anda mo patay alang sa binuhat nga ilang gimahal, Ella. Dili. Ella, Ma, hapon na kayo. Pero wa pa mabalik si Eric din sa ospital. unsa? Okay na ba ni mo kung mapauli-una ako sa mansyon? Okay ra ko, Ella. Sige na, biya ilang una ko din eh. Dawal bitaw sa nurses station kining akong kwarto. Salamat, ma. Kinahanglan ikasulti ko si Eric karong yung adlaw. Kinahanglang mahanaw na singpit sa among kinabuhi si Eric. Di na nakuhatagan pagpisang kamay nga kay kayunan nga magkadayon sila si Eric o sa ila. Puslan man nga napatay na kung kakagalingon akong amahan. Tiwaso nang yung nako ang tanan. Kami lang ang angay nga mahibilin din sa mansyon ni Don Faustino. Daoy, patyo na gini Joel si Eric. Kaanhugon sa gwapo. Wilma, Oh, ano wa man kamahimutang? kuahin ka ng gianugnan lang kung naguna-una nga mamatay na siya. Ayaw naghuna-huna si Eric, Wilma. Kalimti na siya. Dili siya mahimong kapahin sa itong pamilya. Madam, Naku na kayo kung puhunan ining lapita, Wilma. Ang akong kasing-kasing na lubong na ining lapita. Ang ako igsoon napatay na ni Joel nga akong pag-umangkon. Sa kinahanglang magbuga ng ako mga paningkamot nga magpabilin ining mansyon. Ako ning mong mansyon. Sa kinahanglan nga hangtod si ila mahanaw sad. unsa? Niyan ako sa gahong nagbunga ni Eric. Mamatay ka na, Eric. Mamatay ka na. Na, mamatay ka. Mamatay ka na, Eric. Oh, uy. May sud ang gahong sobos. Hain mo di si Eric. Dili mahimo. Bubalhin ko dito sa atbang. Noy, mahimo magpakusgan ni mong pagpadagan kining imo tricycle? Di ba kung naganin bahin na day? Di na ka makapakusog maayo. Ano nagdali man ka? Gusto na ko maabot dayon sa Villa Alegre, Noy. Naadi ka nagpuyo diya, inday? O, Noy. Uy, huwag ka mahadlong puyo diya. Nga, hantid man ang maong mansyon. Unsa? Hantad ang mansyon? Daghan ang nakakita nga dunay anino nga ito nga magpaso-paso niya ng maong mansyon, inday. Unsa? Panuway! Panuway! Ganong wa naman din ang panuway nga, Eric. Imposible nga makahuwa siya gikan sa ilawom sa gahong. Lawom kay ni. No, dili ni mahimo. Hain mo ka si Eric. Kinahanglang pangitaon ko siya. Kinahanglang mapatay gina ko si Eric. Nira nga complete, Noy, oh. Ay, pag-amping yes mansyon niya,
lalaki na nagmulto diha. Ayaw ka bala, Kanoy. Dili ko mahadlok og multo. Kailangan na magkasulti kami si Eric. Eric! Hain ka man panuwaya ka! Halga! Ah! Eric! Dili ka makatago gikan ako. Kung kinsa man ang miluwas ni mo gikan sa gahong, apilon ko siya sa pagpatay. Oh, ni ano ko sa bagang duot sa kakahuyan. Dili ko magawas ni kung di na ko makitaan si Eric. Eric! Eric! Eric, hain ka! Eric! Matarantar yun ka, no? Kunawa sa imong mata si Eric. Natural. Importante siya sa akong kinabuhi. Nakakita ka ba niya? Nakatoko. Wa ko may bawo sa mga nahitabo din sa mansyon. Eric! Eric, hain ka! Ala, wa si Eric din sa suot sa mansyon. Kun mao, nahibaw ka kung hain si Eric. Kauban niya ang mga pulis. Og wa ko may bawo kung asa sila paingon. Hain si Joel. Nga numisigan ang imong mata. Nahibaw ko nga nahibaw kasta naglihok ni Joel. Sultihi ko kung hain siya. Tuwa siya sa kakahuyan. Oh, unsa? Misod siya sa kakahuyan? Oh, may gisusi siya sa kakahuyan. Ang anino. Nagsulti ka ba sa tinuod? Tuwa sila si Eric o mga pulis sa kakahuyan. Nangita sa anino. Mao ba? O niya, nganong niaraman mo sa mansyon? Ginadili ang pag-adto sa kakahuyan, dili ba? Nalibot ka mas kisulti sa inyong amahan? Pero Ella, wa kay angay kabalakan. Kay tuwa si Eric ug Joel sa kakahuyan. Kauban ang tulo ka pulis. Salamat sa information. Okay na. Tuan na siya paingon sa kakahuyan. Nga tuwa usab si Joel. Kinahanglang tabangan yun nato si Joel aron iyang malugos sa ila. Kung malugusan si Ella, unya mo mabdos kini. Mahimo na siyang asawa ni Joel. Dili ba? Ug kung mahimo ng asawa ni Joel sa ila, kita na ang hawd ining bayan. Eric! Eric, hain ka! Eric! Nagkaanam nagkasiot ang kakahuyan. Ikaw, Ila. Ikaw ang gibinlan ni Don Faustino sa kakahuyan. Ug niya pa ang yawi. Ampingi ka ng maong yawi. Kay mao ka na ang usab sa imong kinabuhi. Dili ko ang iyong mahadlok kumusuot na akong kakahuyan. Kay naadi si Eric ug ang mga pulis. Eric! Eric, tubag ako! Musuot ko sa kakahuyan, ha? Eric! Eric! Madam, usa kita na ni mo diha sa bintana? Tuwa si Ella. May suot na siya sa kakahuyan. Nagsigig sangpit ni Eric. Moong dali ra sa mga batian ni Joel nga naa sa kakahuyan. Napatay na ka ni Joel si Eric karong orasa, madam? Tabati na ko ganiha ang buto sa armas. Mao nakasiguro ko nga si Eric na ang gipusit ni Joel. Panuway, hain mo giga si Eric. Ganong nakagawas ba sa sagahong? Panuway! Panuway! Eric! Oh, uy! Tingog karon ni Ila. Oh, Eric, hain ka! si Ila, gyud. Niya si Ila. Niya si Ila sa kakahuyan. Maayo gikin ako ang kigiyunan. Di na ko maglisod sa pag-angkon ila. Kay siya na mismo ang misod din sa kakahuyan. Eric! Ila! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!